So hi guys, salamat sa Ginoo kay nakita gyud ta mig pisto ni chat na mo og ni offer nga mo pisto mi diri karon sa Humayan Food Park diri sa aming Ganilya. Dito. Color ni hai. Salamat kuya. Wow. Sana all. The 50 na gina salamat sa tabang ninyo tanan. Yay, nanay suit sa love this. Yay! Pataw sa pinito. Paano halin? Oh, yes, Ma'am Irene. Ay, salamat kay Ma'am. So, at the moment, kay nahawan-hawan gamay ang amo ang paninda. Daghang salamat jud sa mga tanan na malit na nagitay pampalit og goods para ato i-donate. Pahuway sa we have new sets of customers. Sugar? Ito nga. Thank you. Sa mong na-feel karon do nga daghang taghalin. Fantastic. Wow naman! Charby, thank you. Shout out Charby. Ora. Time check everyone, it's 8:48 and napadyan mi diri karon, so hopefully ang plano mag-pack up mi is 9 p.m. Hopefully namin one last blast before mi mag-pack up. Kay mga nindot super. Hi Gina. Ay, dito sa katawo oy. Hi. Ay visitor. Hello. Okay, salamat. Kanil kita ko sa yung live so. Ah, di ba? Nindot juga siya guys. Pack up sa mi guys kay alas 9 na. Kani dali ko on. Ano tong taas lagi ka diri miss? Oh my God! Ano na ko matapos? Ay. Oh. Sisi niya siya ma-print. Ala! Ma-print kalain. Dili lang ta. Daya. Bye-bye Charby. Learn man na. Miss. Grabe kalayo. Hi everyone! We are now here with our day 2 sa ato ang donation drive nga pre-love for sale. Masakay na lang ta. Dialect diri sabak kadibi. NANI?! Excuse me. Hello, oy. Kira ni. Hi, te! Nanapod may balik. Tulo 100. Tulo 100 ni te. Dalang kay nindot karon guys. Tri karon kay nawa na yung mga swimsuit, mga good quality pa kaayo, na ato mga polo pang lalaki. Original jag. First hauling of the day. Yay! Pretty kaya mga tindera. A few moments later. Guys, natumba ko guys. Sakit siya. Pinunsa na akong naong. Sakit siya kaayo siya. Makita ba? Tama dyan ko guys. Ano di ay? Wapa man Japon. Stop it! Kabrante pagtagak ko pag hapon. Te? Hi, sir! Hello! Apil ka sa video, sir. Hi! Hello ka, nice! Thank you. Thank you, sir. Sir, sir. How are you feeling today? I'm feeling nervous. So, may feeling ni mo dong itabang ka aning donation drive. Oh. I feel so blue. So, blue?
Blue. Kay Avatar man ko. So, ano sige nga naman dong. Yes, I feel so blue kay bisag kanang ginagmay lang kay naghunahuna gihapon mi nga makatabang gihapon mi sa isig ka tao. Even though nga wala mi dito aparon kay naaman mi diri. Gusto nyo ko mag-personal o panghatag dito kay para pod matabangan ang isig ka tao. Lord, manifesting, Lord. 50 to 100 packs or more bags nga among maputos good para sa relief goods. Thank you so much, Joel, for another donation. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Thank you so much, Joel, for this very nice picture. So we're going home, everyone. Manamang take 2 sa donation drive. Ulit na mi, guys. Bye. Buyers. Bye. So good morning, everyone. Bago lang kumata and katong ganina kita man mo nga nanguli na mi ya. All I want to say is daghan jud kay salamat sa mga tao nga ni suportaan ni nga donation drive nga among gi-initiate together with my students and friends, Brent, si Queen, Carlo, and then si Rupert. Daghang kay salamat. Daghang kay salamat jud sa mga tao pod nga ni suporta og nihatag og mga sinina. Daghang jud kay salamat. Na-mention na tamo sa akong Facebook. Wala kabot nga na akong kalipad karon. And with that, nakalikom kita sa to ang donation drive natin pa love gift og nakalikom ta sa akong bag tanaw diri na ani siya 220 pesos sa to ang halin gapon nakalikom ta og 1 2 2 5 3,000 3,050 3,100 15 plus 200 nga naa diri. So 3,315. So kanita na nga yung gihatag ato na siyang ihurot og palit og mga relief goods, tubig og tanan nga kinahanglan na kaya ani nga budget sa ato mga kaila didto. Daghang salamat ug padayon ta sa pagbangon Cebu. See you sa akong next vlog.